Makigsunan, mapasalamaton kita karon kay bisan sa mamugnaw nga kaadlawon, nagtigom gyapon kita ning kasaulugan sulod sa Santos nga misa, ikalima nga misa nobina atong pagpasidungog sa mahal nga Birhen Maria sa misa di Galio. Mga mapasalamaton kita tungod kay ang Ginoo magyo nagtigom nato ron pinaagi sa pangama o giya sa mahal nga Birhen Maria. Mga atong pasalamatan ang Ginoo mahal nga Birhen Maria pinaagi sa masipang pakpak. Ikalima namang gidron nga misa di Galio, nakabantay mo makaigsunan nga nagkabugnaw ang kabuntagon. Bantay mo ana. Pag matabitan ako ganina, sayo magi ko ni mata kay basog malit ko sa misa. Ang akong katri na magyunay sa kada kilid tagurha kaunlan. Pag matan ako ganina, nakabantay ko nga pirtig yun akong gakos sa duha kaunlan. Kay tugnaw namang di kayo. Unsaon makaigsunan no? Nga unlan namang gyoy makapahanaw sa katugnaw ug tambal sa kamingaw. Makaigsunan kong magisgot ganita og katugnaw, nahinumdum ko usa ka istorya. Usa ka hari nga wala gyoy mga anak nga lalaki nga mahimong musunod niya sa pagkahari. Mao nga nagbutang siya og karatula at tubangan sa iyang palasyo aron mabasa ang iyang pahibalo nga nagdapit siya sa mga batanong lalaki aron mahimong iyang mga adopted sons. Duha ra gyud ang qualifications. Una, lahom nga paghigugma sa Ginoo ug lahom nga paghigugma sa isip katawo. Adunay usa ka batan-on nga lalaki nga nagtrabaho sa uma. Buot siya magpa-interview. Apan wala siya disente nga sinina nga isulob para sa interview. Moto nga rin kamot in taon siya makaigsunan, nagtigom siya og kwarta aron doon na siya maikapalit sa sinina nga iyang magamit. Mokadto nga naglakaw na siya padung sa kastilyo sa hari. Sa diyang nagkaduol na siya sa kastilyo sa hari, nakaagi siya og tigulang ka nga nagkurog sa katugnaw ug nagpakilimos og sinina. Natandog siya ug maong iyang gihatag ang iyang isulob, unta nga isulob nga sinina sa interview ngadto sa maong tigulang. Unya nagpadayon siya glakaw padung sa palasyo sa hari. Di na siya, wa na siya siguro nga pasudlon sa hari kay nakagidlay lang ang iyang sapot. Nagkabulingit lang siya kay gikan pagud siya sa uma. Apan makaigsunan nakasulod ra gyud siya sa palasyo sa hari. Pagsulod niya sa kwarto, dinaa dito ang hari. Pagduol niya sa trono, nakita niya nga ang naglingkod mo katong tigulang nga nagkurog sa katugnaw. Ang hari mitanaw kaniya ug mipahiyom.
ug miingon kaniya, "Welcome, my son." Istorya kini may tungod sa pagka-manggihatagon. Nga bisan diha sa panginahanglan, ang maong batan-on nga lalaki nakakita sa mas labaw nga panginahanglan niyatong tigulang nga nagkurog sa katugnaw. Makaigsunan, kita karon nga gitigom sa Ginoo sulod ning santos nga misa. Adunay dakong pagtuo nga ang atong Ginoo dili gyud malabwan sa iyang pagka-manggahatagon. Ang mapagbasa rong adlaw magkaigsunan, nagdapit nato sa pagsinati sa pagkamanggihatong hatagon sa Ginoo diha sa pagkamaablihon sa kabubuton o mga buhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sama bitaw sa giingon sa Salmo, pasudla ang hari o pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Nadungog na to diha sa Ebanghelyo pagpahibalo sa anghel ngadto ni Maria sa dakong panalangin nga nadawat ni Maria na siya may mong inahan sa anak sa Dios, hatag sa gugma sa Ginoo, di lang alang ni Maria kunili alang sa tanang katawhan. Unsa may sulti ni Maria diya siyang pagkamaablihon sagasa sa Ginoo, ingon siya, "Suluguon ako sa Ginoo, matuman unta kanako ang imong gisulti." Lahi kayo si Maria kang Akas, hari Akas nga atong nadungog sa unang pagbasa. Kay nagdumili siya pagdawat sa gisulti sa Ginoo niya. Giingnan gud siya sa Ginoo. Pangayo sa Ginoo nga imong Dios, bisag adto kini sa kinahiladman sa Siol o sa kinitumyan sa langit. Apan gisalikway ni Akas ang gisulti sa Ginoo, nagdumili siya pagtuman sa gisulti sa Ginoo. Apan makiigsunan, makita na to ba nga ang pagkamagatagon sa Ginoo kay pinaagi sa ni propeta Isaías, nanagna ang propeta nahatagan si Akas og timaan nga mao nga usa ka babayi magmabdos ng anak ug lalaki ug paganganlan kinig Emmanuel, nga ang kalugan sa maong ngalan ang Ginoo ania uban nato. Ang manggihatagong Ginoo ania uban nato. Pasalamatan nato ang Ginoo ato siyang hatagan sa masipang pakpak makaigsunan. Makaigsunan, atubangan sa Ginoo kitang tanan giingon nga mga kabos. Kay kitang tanan adunay panginahanglan. Kitang tanan nanginanahan sa Ginoo. Matud pa bitaw diya sa Ebanghelyo sa anghel, walay dili mahimo sa Dios. Makaigsunan, kung wala ang Dios, wala kitay mahimo. Mga ang panawagan unas tanan makaigsunan karon nga atong batunan kinibitang espirituhanon nga kakabos nga nanginahanglan tas Ginoo nga kung wala ang Ginoo wa gitay mahimo. Kay kung ato ning mabatunan kining pagkakabos, espirituhanon nga pagkakabos, makapuyo gyud ta sa kakabos ug makaalagad ta sa mga kabos. Magisgot na gani o pagpuyo sa kakabos. Ang musantop din sa kung nahuna ako mahinduman katong panahon nga seminarista pa mi nga nag-exposure mi
sa mga mangingisda. Nakapuyo kog usa ka pamilya sa mangingisda. Doon na siya'y 3 ka anak, nga gagmay pa kayo, ang kamanghuran gani masusupa. Gamay ra gyud ang ilang balay, usara gyud ka kwarto, adto may mangaon, nga mangyaka, adto sad may mga tulog. Gamay ra kayo ang iyang panagat, gamay kayo iyang sakayan. Ang iyang panagat, taas kayo nga nylon, nga daghag mga taga, nga dunay paon nga kanang sida nga panapton, ug inigadto na dito sa laod, iya lang yung ibundak-bundak ang mga taga. Muna'y gitawag siya panagat bundak-bundak, nga kung na'y mukubit, salamat sa Dios. Usa ka buntag ana, sayong buntag kadlawon, may kuyog ko niya sa pagpangista. Na alas 9 na lang sa buntag, wa ang mangyod may kuha. Niingon na si tatay na ko, dong itunol ng kalderin dong bi, nga na ay pagkaon. Itunol na ko ang kalderin sa kanon, o kay nagahi naman ang kanon, nagtipak siya sa kanon, o iyang gituslob sa dagat, o mikaon siya. Ako giguto masag ko, nagkuha sa kus kanon, nagtipak sa ko, gituslob sa nakos dagat, mikaon sa ko. Lami man sa di ay, gutom naman yun, kaayo as 9 binagos buntag, no? Wa misudan, apan pagkalapa di ay samong sudan. Makaigsunan, kinibitang pagpuyo sa kakabus, pag-alaga sa makabus, dili man itungod sa kay aduna tay abundansya, tungod man ni sa gugma. Kana bitang pagpaambit nato sa megmaon nga gugma sa Ginoo. Si Papa Francisco niadtong 8th World Day of the Poor sa November 17, 2024, nagpaambit siyang pagmamalandong bahin sa kakabus. Matud pa niya, mihugpa ang kakabus sa katawhan. Mga aduna kitay dako nga buluhaton, isip mga Kristohanon. Matud pa niya, kung magpabilin ang kagutom, dako kini nga iskandalo, sama kini sa samad nga wala gyoy pagkaayo diha sa kinabuhi sa katawhan. Nga hinaut kunta nga muni ang mag-aghat nato, nga seryosoho nato ang pag-usisa sa atong konsensya. Mag-iskot nga itag konsensya, ninumdum ko sa kasinitian ako, dito pa ko nasahin sa seminaryo sa Mabulo. Matag Disyembre, tigumo na mo ang mga bata sa pastoral area sa mga seminarista. Dadun dito seminaryo, kay magsaulog mi sa Christmas party for the children. Nga matag-usa na mo, pari o seminarista, tagaan og 2 ka bata, nga mooy hataga na mo sa Christmas gift. Ug may among kuyug-kuyugan, uban-ubanan, panahon nga sila magduwa, ug panahon nga sila among pakanon. Sa panahon na nga nanghaon ang mga bata, 2 ka bata nga akong gikuyugan, giubanan sa pagkaon, ang usa lalaki, ang usa babae. Akong naobserbaran ang lalaki nga bata, kritigin niyang kauna, usugin niyang kaon, kaya gigutom siya. Panang usa, batang babae, nga mga 9 anyos na itong iyang edad, nakurat ko, kay wa niya hutda ang iyang pagkaon, nagsalin siya og iyang gihipos. Muna ako siyang gibing nanday, nabusog na ka?
Wa man lagi ning hutda imong pagkaon. Ingon siya nako. Ako ning hipuson. Kay ako ning dadon. Kaya ang usa ka igsuon nga akong mama walay pagkaon. Natandog ko mga kaigsunan sa gibuhat sa bata. Kita mga kaigsunan nga dugay natang nagpuyo sa kalibutan. Tunay gingon nato dinhi nga doon na double citizenship. Kita Filipino citizen pa, senior citizen pa gyud. Pila na katuigan nga nagpahimulos ta ba sa pagkamangitagon sa Ginoo? Pila na katuigan nga nakadawat ta, sige lang tagdawat. Apan ang pangutana, nakahatag bata? Kining gibuhat sa mong bata, sa akong kasinatian, dili ba angay kita na makonsensya? Makaigsunan ang pagkamangyatagon usa ka misyon natong mga Kristohanon, buluhaton kini sa gugma. Ning panahon no sa Advento nangandam ta sa pagsaulog nato sa pagkatao sa atong Ginoo. Ipahinduman ta may tungod ni Kristo nga natawo sa pasungan, natawo nga kabus, nagpuyo sa kakabus, ug namatay nga kabus, aron kita maadunahan. Mabasa ni nato sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto, Kapitulo 8, versikulo 9. Makaigsunan ang panawagan nato ning panahon na karon nga hugot ang atong pagtuo ug buhi ang atong gugma. Ang hugot nga pagtuo magkaigsunan mo nga mutuo kita nga kitang tanan atubangan sa Ginoo mga kabus. Ug buhion nato ang atong gugma pinaagi sa pagka-manggihatagon. Nga may sama unta kita ni Maria diya sa Ebanghelyo nga miingon, sulugoon lamang ako sa Ginoo, matuman dinhi kanako ang imong gisulti. Nga diha sa pagamagyatagon, may sama kita ni Maria nga magpabilin kitang mapaubsanon. Amen.